Yo, what up mga ka-flipax? Magluto ng tarong buntaga, watong luto ng buntaga kay chicken na fritada. Siyempre, una, mag-iwa kitag lamas o kanang sili nga kaguko to ng hugasan, kaya bukay nagika na dito sa Tiangge. Then, siyempre, mag-iwa tag sibuyas, ahos, ug shoutout guys sa sponsor ng jersey nga kung isuot nga nindot kayo 3 kilyon de Buenavista. Labi na ni Master Rodel, RK24. Kaya ila kong gikuha, ila kong ako may ilang import, padula nila itong dula sila ito sa Buenavista. Galing kay wala sila mo daog, wala sila mo champion, kaya na-injured ko. Manog dula na unta to para championship sa mga injured. So sunod na lang mga brad. Ay nautin na ta ma-injured para champion. Yun mo kabalo kong ako rin yung bisaligan. So orto, umana na, magbalay ta og kahoy. Balayo na to ng kahoy, rin ito na siyang bubuan o gas para dali musiga, dali ito malangay. O syempre ang atong mahiwagang lighter nga na ulo, safe na. O naunsa ka. O ito na dagkutan na kutan na ito ng papel na. O papel na pilo, dili na sandayong, basi maglayan yung pananaw, di na foil, papel na. O karon na ako'y example, pakita ninyo nga butang nga pariha o gamit pero laylahi o parihag porma pero laylahi gamit na kanan siya ayan na silang lighter na nay ulo kanang usa wala parihang lighter pero laylahi gamit kanang ulay ulo ambot para unsa na baala sila na tak-ang na nato na kalaha dayong mantika pero diha nga part ambot ug unsang pagkaunsa kung tatong di-record ug to ma-record wala na ko mapakita tong kuan gisal ko gramas gibutang na ko ang manok na diretso na nang timpla na ko ang mga sarsa pero morgi apo na padayon ta bahalag masayop padayon mo bangon ta kana ato na nang bobo ng carrots to na pabukalo no mga 10 minutos sa pangingon bisag masayop padagma bangon padayon dili kay mohunong mupahaway pwede pero dili mohunong padayon pag uman 10 minutos ato na pong ibo-bo tong ato ang sayote atong gamit dili patatas kay ganata sila patatas pero di ko ganahan kay dili kay mapanos di ka ugma sayang ka na sudan panos pa ng sayote pero arang pigod ka pagkaugma makaon pa man yung mga kabuntag sayog na sobra mantay ka di mga dagog kaon re unsa ka na tuwar pa na siya pabukalang mga 10 minutos na po siya igo pa umukumok po na pong sayote na po umana na tuwa na siyang timplahan o kugmo na muna diri sa balay diri bilami ka mo kapuyo diri kugmo na muna gitigo mga ko moya mong gihimo nga nor cubes kanan nyo mga kugmo tiguma na ninyo pwede ninyo na mayong nor cubes kami kaya na pagumana na asin pindira na sinyong timpla unsay para to yung gusto ako gamay rong butang kay nagpatis naman ko napigisuka umana na kalamay usa ka kutsara na akong butang magdepende gihapon na sa inyo ang tirada inyo ang trip sa inyong panlasa ako sa kutsara ra kay Sprite ako ang gisabaw na ganina dili tubig so tamis na so sakto ra na ako pero kung ingon depende na sa inyong panlasa ha kayo na to na para ma-mix ng iyang gitamison din tilawa na to okay na gani syempre ato na nang haunon kay mga na tanahon sa rika sakto na maglasa so mawara to siya pero rata ko to bitch your boy bitch the motherfucking X salute may panahon para maging